pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apusuyan. Ikaw, ako bati ngayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma bulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Rancho Production Center. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Wa magpaduol sila si Rahim, samtang sila si Sandro. Ang pagmando na likuan, apan nagpaabot og krustong higayon. Unya nagubot ang taga-komunidad sa ilang gitaguan, dihang may kuwang. Ang usa ka bana nga bakul nga usa ka Kristiyano o nga asawa nga Muslim, mawwa sila gitaguan. Unya ilang nakitaan ang daot ug masakiton nga asawang Muslim nga nagba sa banang bakul nga usa ka Kristiyano. Nagdali nga gisugat ni Yusuf, apan ni kuyog si Mary. Gitarget ni Rahim si Mary. Giba ni Yusuf ang bakul ug nagsunod ang asawa, apan si Mary nahibilin. Nakita ang tanan nila ni Sandro, apan nagpanagana kay naigo sa crossfire si Mary. Gibalik ni Yusuf si Mary, samtang nagpahimus og target sila si Rahim. Wa na makaanto si Yusuf, mibarog siya. Nagmahay siya ni Rahim. Ug unya, misibaw ang mga buto sa mga armas ug misyakit si Mary. Naalkansi sila si Rahim, busag kimanduan nini ang usa ka kauban nga paraganon ang sakyanan nga may bomba tumong nila ni Sandro. Nakabantay sila si Sandro o kusog nga nagpalayo. Dayon milanog ang dakong buto. Nagpasad ang mga patay nila ni Rahim. Unya nangutana si Sandro siyang manghon, bahin ni Yusuf. Bitangoy-ngoy si Mary. Magkari, igsuon, niya ang naginapos na sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Mary, si Yusuf. Unsay nahitabo ni Yusuf? Mary! I'm sorry. I'm sorry, Mary. Pasalo ako. Pasalo ako. Musakay ka sa ambulansya. Kuyugan mo si Yusuf. Sakay na. Yusuf! Yusuf! Larga na mo.
Lourdes. Sandro. Ma Lourdes. Wala kita angin kabalakan, ma. Ayaw nagkabalaka. Luwas na si Mary. Salamat din taon sa Ginoo. Unya, hain man siya. Gusto ko mag-exote sa imong manghod, Sandro. Mao iyang pagbiya diri, ma. Bisag kay siya sa ambulansya. Iyang giba na si Yusuf. Nakadungog ko sa balita. Wa yun ay si Yusuf. Gigamit lang siya ni Rahim. May mga igos kalawasan si Yusuf. Nagkadugo og mayo. Si Mary rang nahibaw kung si kahimtang ni Yusuf. Ginoo ko in taon. Apan wa na maglihok si Yusuf. Unsa? Nagduda ko sa kahintang ni Yusuf. Murag wa na siguro si Yusuf. Unsa? Ginoo ko. Kasubok kong nahitabo, ma. Gikaguol ko og maayo ang nahitabo ni Yusuf. Dako gikatabag si Yusuf aron mahurot-hurot na mo ang pundok sa mga terorista karon nga adlaw. Naninguha gid maayo si Yusuf nga mahibaw-an na mo ang tinuod. Apa nabutaan kami. Ug taon-taon sa sayop nga pagtuo kay gituhuan man namo nga sakop si Yusuf ni Rahim. Ginoo ko in taon si Yusuf. Gamay na lagkuang nga kami untay magkapatay ni Yusuf. Yun na, kinsa masapang nakapusil ni Yusuf. Kinsa'y nakapusil ni Yusuf, Sandro. Siguro kaming dili mo ay nagkapusil ni Yusuf. Ang iyang maguwang, si Rahim, ug ang mga kauban ani mo ay nagkaigo ni Yusuf. Major, Dagal pa ko katimanon diri, ma. Bye. sir, Colonel Villegas, sir. I'm sorry. Bago pa gina akong gikasulti nga akong inahasir. All right, Major. Nag-set up niya og perimeter aron way lay makaduol. Bisan ang taga-komunidad, toras layo. Wao na namo sila padula sa ilang mga kabalayan dili. Mao kini ang gamit sa bomba nga mibuto nga diha sa kasakyanan. Kami unta ang tumong kay nagpaingon man namo. Mayo kay nagkamatngon og nagkasabot may mao nga way na unsa sa atong unit, sir. By debriefing ka nga o ang imong sakop karong dito sa kampo. Pero sulti ko unsay mga hitabo, Major. O ngano di ay si Bullet. Sukad sa nitabo ni Floss. Naghimo din ko og lawom nga paningin sa uban ako mga sakop. Ug namatngunan ko dayon ang lahi na nga linihukan ni Bullet. Kung unsay napanid-an ako ni Floss, mausap ang nakita ko ni Bullet. The day before this operation, dili na sa mahimutang. Hangtod na last night, nga mi move in na mi dinhi. Misamot ang akong napanidaan until nagpasangil siya nga naglain ang lawas. Ug dito na ko mi-confirm nga nahalin na sab si Bullet. Ug husto gyud ko. Kay misuod siya sa akong laang ug naunhan ko siya, sir. Go ahead, Major. Dako kay tang sayop sa atong gituhuan nga si Yusuf. May dakong kalabutan sa mga panghitabo. In fact, si Yusuf mao may dakong gikatabang nga masulbad-sulbad na ang dakong krisis nga nahitabo dinhi sa Cebu. Dako kay gikatabang si Yusuf. Ug ang nahitabo dinhi, sir, mao kini. Yusuf! Excuse me. Yusuf! Oh, come on.
Dali mo! Oy! Dali! Sabi mo! Stay with me, please. Please, Yusuf. Stay with me. Ma'am, sorry kayo, ma'am. Tinila mo ko ito, ma'am. Sorry na mo sa emergency. Yusuf. My Lord Jesus Christ. Lord Jesus Christ. My Lord Jesus Christ. Mao ka na itanang nahitabo, sir. Wabay laing casualties. Wala, sir. Ang mga terorista ra ang hurot. Apil na si Rahim. Kaysa pag-detonate yun sa bomba, sila mo'y duol kayo. Mutanaw ko sa mga patay. Tala, sir. Mauni sila. Yes, sir. 5 kasakinan tanan. Da sa nabungkag nga usa kasakinan nga mo'y gikargahas bomba. 21 sila tanan. Ug kining usa. Kini siya. 90% confirmation nga mao ni si Rahim. Although, wala may tsura ang iyang dagway, but kining kaming tanan sa team unit, 90% nga nagtuo nga si Rahim yun ni. Nagkuha na gid nato si Rahim. Again, Major Santa Cruz. Congratulations for a job well done. Thank you, sir. Sunod niya na ako sa kampo para sa debriefing, Major. Yes, sir. Eskortaron na ako kining mga patay sa crime lab for more ID, sir. Ikarga na sa si Rahim. Ihato dato sa crime lab. Yes, sir. Yes, sir. Sir, Oh, trigger. unsa naman itong taga-komunidad, sir? Nga tuwa sa outside perimeter, sir. Sultihiran. Unya na sila makaduol din kung mahakot na mga patay. Yes, sir. Lighter! Lighter! Advice ni Major, pasudlaw niya ninyo ang taga-komunidad kung mahakot na ang mga patay na rin. Out! Patay na kitingari si Yusuf. Lus pa na kay siya. Wa na maglihok. Holy Spirit. Amen. Mary! Mama Lourdes. Mary, anak! Anak! Salamat nga ni anak! Sukad. Karon pa ko mabati og kabalakaw kahadlok ngayon ni Ede. Manglingkod ta. Kumusta si Yusuf? Kumusta lagi si Yusuf? Wa pa ko mahibaw, ma. Gatiman pa siya. Mahal na pirin, inahan sa kanunay panabang. Nabangin kaming ampo alang ni Yusuf.
Oh, lighter. Mabaot na. Amor, speed. Ayaw na ninyo biyay din ha. Dagan pa mga ni. Mga NBI o mga kapulisan. Nagpaingon sa din ang mayor. Go, Trigger. Sundan nagkarga sa mga patayng lawas nila ni Rahim. Yes, sir. Palihog ang tape sa dugo ni Rahim. Ang fingerprint ni Rahim mo'y unaha pagmatch sa tanang mga cadavers, Captain. Although, importante ang tanang matching, pero ang labing importante na to, si Rahim. Our confirmation is 90% nga katong usa si Rahim yun. Pero gusto lang nga maniguro. Kung mao na ba yun? We need 101 confirmation, Captain. Please make it hurry. Thank you. Yes, sir. Zero. Ano gitunulan mo ko ni Mua ng sigarilyo, Trigger? Oh, sorry kayo, sir. Nalimot ko. Gusto mo nga. Kada upo sa matag stick sa sigarilyo nga inyong kitabako, Trigger. Nagkaagi usab ang mga adlaw sa inyong kinabuhi. Maundang na bitaw-unta ko nining bisyo ha, sir, eh. Kung maabot nagtagsa kagatos ang kaha, so may gahop ng sigarilyo nga magpangita mo namin ano, eh. Sir? Sa imong bana, Trigger. Una mo si Flash, wala sa nato damha si Balit sa day. Gani ka na matikdan ko rin siya. Unsa man, sir? Napakailain ninyo nga nahalin usab. Batay, ako, sir. Kung nagduda ka na ko, simba ko lang, di ginamay tabo na ko, sir. Pero sa kumanabana, kaya nagutana magana ko, para na ko. Di kita angay mo kumpiyansa, sir. Mga Amerikano pa gani, mapalit naman gani sa mga terorista. Naapagani uban nila, nga voluntaryo nga nagpasako. Voluntaryo nga magpabunyag sa Islam, aron mas angayan silang tawgon nga mo'y tinuod nga katawhan sa kalibutan. O mo'y tinuod nga magtututuo sa tinuod, nga pagtuo nga mao ang Islam. Nga mao gyud ang muusab sa kalibutan aron manduan ang kalibutan. May ngonta nga imposible pero may dagan sa mga paghitabo karon. Nagkaanam sila kadaghan, sir. Bisan pas kamatayon ni Osama, naanay mo puli aron ipadayon ang nagkinapos nilang gisugdan nga usbon ang kalibutan. Ang mga balita karon, sir, nagkatag-katag ang mga grupo sa Abu Sayyaf. Miipo na sa katawhan, sir. Mary? Sandro, ari karon siya sa ospital. Palihog lang, Manoy Sandro. Oo, Mary. Trigger, tara sa ospital. Mary. Di ano si Manoy Sandro. Yusuf. Sir Sandro. Yusuf. Tabag akong cellphone, Trigger. Paliw. Hello. Yusuf. Oh, yes, Captain. Oh, oo ba? Sir, pasaylo ako ninyo. Oh, Captain. Gimahal ako si Mary. I
Nahibaw mo yan na, Yusuf. Kung gusto ka nang mupahuway, then pahuway, Yusuf. Mary, Mahal ko sa ikaw, Yusuf. I love you. I love you. Kadet, Major, wa mo match ang dugo o fingerprint ni Rahim sa 21 kapatay. No. Sa ato pa, dakong buhi si Rahim, Major. Buhi si Rahim. Isipin, kaya mong gawin isa-isang hakbang. Dako pa na yung buhi si Rahim. Kay dako pa mamuhi si Rahim. Unsay sunod pang mahitabo. Unsay mahitabo ni Yusuf. Magarin Ikson, nung di ang nakinapos nga sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algina Bakita, Speeder Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesim, og laing dalit kaninyo sa Sopi Radio, Production Center. Kung ang nais mo'y maging malaya,